Moabot sa 1,500 ka mga tricycle franchise sa Mandaue City ang gikanselar human wa na kini asikasuha sa mga tagiya. Tungod ini bukas na ang syudad sa pagtawad sa bag-ong mga aplikante. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Sa gibanabanang 2,500 ka mga tricycle sa Mandaue City nga nahatagan og prangkisa, mga 1,000 niini ang balido. Moabot sa 1,570 ang wala nag-renew sa ilang mga operators og tag-iya, sulod na sa 3 ka tuig pataas. Ang syudad mihatag og extension alang ni atong wala mo renew aron asikasuhon ilang papeles. Ug karong simanahan na pupos ang deadline nga gihatag sa dakbayan. From pandemic, i-extend sila. Muna niabot ang uban of 5 years to 6 years. So last December, atong naging na silang ipahimungnuan. Miabli ng opisina sa team sa application process alang sa mga gustong mukuha og prangkisa. Bag-ong aplikante ang ilang dawaton, hulip sa mga wala na maisyuhan og bag-o nga franchise. Bag-o gyud Okay. nga applicant. Dili ang katong na-drop, niya mubalik siya og apply. Adi, pwede na. Dili pwede. Nasayran nga 820 ang bayad alang sa prangkisa mismo sa mga tricycles. Samtang 1,100 sa mga legal documents, application form ug undertaking nga pirmahan sa mga tag-iya. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.